Sa imong mga nag-antos nga anak, uban sa ang katarong mula mo sa iyang panahon, kung ang kahimpitan sa luwason niya ang kabus nga tao, kung mosampit siya, ug ang nag-antos kung wala kayo ay mutabang kaniya. Maluoy siya sa mapaubsan mo ug sa ang kinabuhi sa kabos iyang luwason. ang katarong mula mo sa iyang panahon, ug ang kahimpitan sa kalinaw, hangtod sa kahapturan. Daigon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Siya lamang naghimo sa katingalahang mga buhay, ug daigon sa kahaturan ang iyang mahimayaong ngalan. Mapunuon ka sa iyang himaya ang tibuok yuta. Amen. ang katarong mula mo sa iyang panahon,
ka.